sa internet ang video sa mga biktima sa pagpanagit sa usa ka resort sa Samal Island. Hinoon dili matino kung asa ang eksaktong nahimutangan sa mga biktima. Nahukman sa CNN Philippines nga dili isibya ang maong video nga gipost karon sa YouTube hangtod nga dunay validation nga himuon ang mga otoridad niini. Makita sa video ang mga biktima samtang anaa sa ilang likod ang mga armadong lalaki ug ang mutadong black flag nga sagad makit-an sa mga video sa grupong ISIS.